panawagan, nag-ingon nga kamo ang naikatungdanan, nag-ingon nga kamo ang naikatungod. Balik ta sa Dios, bisan ang mga senado, bisan ang nangulo sa mga nasod, pangulo, balik ta sa Dios. Kay mo pakanaog ang Dios, walay mahabili nato nga buhi, boy. Okay mga igsoon, welcome no sab sa Spirit Hanunggasa. Atong pagisgutan karon kung unsa ba gyud ka importante ang ato ang pagtuon isip nga tumutuon ni Kristo, no. Og siyang kulnuli aduna siya ihangyo no sa ato ang mga magbabali. Aduna siya panawagan sa tanan nga nabinasa mga nagadebate, mga pastor man o pare, kay sa iyahaman gihatagan man siya katungod no sa balaang espiritu nga kinahanglan giniisulti ngadto kanila kapod makaibalutan ng tao kung unsa bay sayop o unsa bay angay nga pagabuhaton aron makakaplag sa kamatuoran. Kay Col, unsa may imong istorya ani kanila, Col? Boy, daghan naman tag na vlog dia daghan na punta og mga nasulti nga naa sa kamatuoran na sa balaang kasulatan. Unya gamay ra mo kayo nag-interest nya, ako lang panawagan sa mga pari, sa mga pastor, sa mga nagwawali sa nagamit sa Ginoo. Kanigid akong isulti gini ninyo, kay dili ni tao ang nagtudlo nako, dili kinsa pa diha ang atong naingon nagpadios-dios, mga santo papa o obispo, dili. Kay dugay man po ko diha sa simbahan. Panawagan lang nako ang atong buhaton karon, ang pagpamalandong lang kaning balaod nga gisugo gitugon sa Dios kanato nga higugma ang Dios sa tibok mo kasing-kasing ug una-una niya kadlukan siya ang silot. O niya higugmaon ang isig katawo sa masimong kaugalingon, kay siya gyud ang nagsulti nako mo nang usahay, boy, nga goal kay ko napagaw na gani ko sinulti mulakaw ko maglisod pod ko og pagpadayag sa tao, kay kita raman ang nagbuhat ani nga espiritu gyud ang nagsulti nako nga nang mo reflect kaniko. Panawagan po nako sa katong nakakita gyud nga akong gitambalan dinhi, isulti ninyo ang kamaturan, kay kung nakakita mo nya nagpabuta-buta, nakadungog nga nausab akong tingog nagpabungol-bungol, dako mo tulobago ni ana nya didto mo mobalik mo tuo sa tawhanon nga nagawali o kinsa ang nag-ingon ng hulga nga sila makagaba o kana mao na ang tinukod sa tao nga sa Dios nga tinukod sa tao. Panawagan lang nako kamong mga pare, siguro dili na ta magpatasanay, dili na ta mag-ingon nga kami makaluwas, dili na ta kay si Kristo ang tinuod nga pangulong pari nag-alagad, nagatiman. Manang ako gisugo ko sa espiritu kanang nagalakaw ko, boy. Dindiin ko nagadto para ganyan naglakaw na pud ko, nausab ko nakakita tong kamatuoran. Ang katuran man pong naa sa ubos, boy, mga bata o katong mga tigulang nya mahadlok man ko kung muhikap ko moduol ko atong mga tao nga kalibutanhon, kay basi makigsulti na nako pinagi sa espiritu niya, yaga-yagaan gani ang espiritu, boy. Nya naaduna gyud may tabo kay bara-ibara gyud siya, giingon gani niya nga dili pa na mas tamasan ang espiritu, kay di ba no, para mas bugal-bugalan kay magbugal-bugal, ipahamtang gyud sa espiritu. Kanang nag-ingon nga naa ni ang Dios sinugo siya, dili nagpataas na ang espiritu karon gipadala sa Dios dinhi, boy, mo nang akong gidawat. Manang kung moingon mo ako nagpatas, wala, bisin anion ko ninyo dinhi, nibiya ko sa tawhanon. Ang gusto na po sa espiritu magduhig ko sa kalayo sa espiritu, boy, kay mudawnog maning kalibutan. Ano nga goal kay ko mo dili na gud unta ta maglalis kana ko unsa atong pagtuo relihiyon, suga man na dili na ta maglalis ang atong isulti karon ang balaod nga gisugo sa Dios nato, no, atong ayaw pang libak, ayaw pamalikas, ayaw ayaw pagpalabi gubog-gubog, ayaw pagpataas kana pataas ipos mao na siya niya. Tapos kanang ginaingon ako kanunay sa vlog nato, boy, nga mao nang ipabalik-balik sa espiritu nga bana higugma ang asawa tahora ang bana, mga anak ginikanan, tama, anak tahora ang ginikanan ipasok ang anak mo nang dagan karon nagikog, boy. Ang problema ani ako raman po'y nagsultian na kay gisuaran man og mga seremonyas na aman na sa balaang kasulatan kamo nagagamit sa Dios, bantay mo
Di man ingon na ba ang Ginoo nga ayaw ko gamitan nga mahimo ka mga lang doon sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Nagsigita o kanang murag Diyos doon kay ita magalakaw, pero ang atong binuhatan hukban man ta sa tong mga tinago. Ako kung mahimo nawagan ko ninyo, isulti na to ang kamatuoran kayron mahatag na to kagawasan. Muna nga bisan na ako mga kaliwat, mga parente, anang na magariyon niya murag magpalayo ko boy kay lisod kay boy kung ang espiritu na mo gamit nako labi nagdagan no kakita kay mulaglag sa mo patay gyud ngano man. Taas naman ang panahon nga gihatag ni Kristo kadato, di ba? Panahon na maron sa espiritu. John 16 basahan na ninyo. Put sa Mateo, pinangga kong sulugoon. Yan si Kristo nagpabilin sa lahat na kaning among ginablag ka na tinuod jud na dili kung tao lang o pare o pastor ang nagsugo na ko ni boy, dili na ko ni biyaan ako ang akong mga propiedad, no? Ang kaning akong negosyo din ako biyaan. Kay ngano man mo gasto pa man gani, manghatag pa man tato nila sila. Kita pa may mo galam nila. Pero nganong gibiyaan ako boy kay tungod sa mga pilili makubos-kubosan ang katalangman. Busa dali ka mo ngari kay pandungan ko kamo. Wala nagkaingon nga papa kanang inyong tinuan o reliyon, kanang pabiyaan lang ang atong pagtuo. Ambot ipasabot pagtuo boy, kanang pagtuo na to nga makaluwas na ang simbahan kanang mga tapok dili. Diya inon ang mga agila nga nagtapok. Ang templo sa Dios ang yang simbahan ang atong kasing-kasing 2 ug 3 magisgot. Mga manaong ta boy. Panawagan na ako boy kung mahimo lang kay ngano kay sa pakadaghan nga nagamit sa Dios ug nagpataas nagkamubo pod ang atong kalibutan. Unya ug gamay ra man tong mga pinili mas daghan man pod ang nangyamiid sa balaang kasulatan boy. Ano nagkamubo ang kalibutan. Ano nga bisan ako o naka-eskwela ako mga bata nag-eskwela mo magunsa man ang atong pangandoy nga mupakanaog nag-sanction ang Dios ano man o daghan na karong umaabot boy antong gabi o katong isang gabi nagailak kanunay ang espiritu kay gigamit ko noon sila niya nagdebate, nag-away na ang nasod o mga gingharian mo ng reliyon. Mo din ang reliyon. Isulti na to kung kamupod ang mga pari kung naapoy nang nagtinga o kanang nagsakit dili ingnon nga makaluwas na ang hostiyas, dili ang makaluwas ang binuhatan ingnon nga adtua yung anak bi o anak ha o ginikanon o banak ha pasayloan sila dili kay sali ipasalig nato nga krusan o kanang pakaunon kay makaluwas bisag unsaon dili gina makaluwas ang pan, dili gina boy makaluwas ang binuhatan. Una nga ako nagawali lang ko kung ingon mo nagpataas ko sama ninyo nagpaatiman o para kaniya na ako yung tambalan kung tatong isulti nila nga nausab o nakita nila nga sama sa panagway ni Kristo niya ako mga kamot naghayan dili ko Diyos pinili lang ko nagawali sa kamaturan haron na magpuyo uban kaninyo boy. Ano nga panawagan ako unsa pa man ang akong buhaton angay buhaton nga mo interes mo ni among gisulti unsa pa man ang buhaton sa Dios nga mga katalagman haron kita mo balik sa Dios. Unsa pa man atong ipaabot nga nang linog yun nga linog nga dagang nangamatay una kita mo balik magpakamatay, di ba? Ang nagbuhat og sala sama nagpatay sa kaugalingong lawas. Unya pabata mo balik sa Dios kung nagdagko na kang bagyo. Unya pabata nga mo balik sa Dios nga kanang namatay ta. Una nga ako lang yung pangalyo po ninyo kay kung gusto pa ta nga mutaas pa ang kalibutan daghan ta makaabot tas kadaghanon nga mga pinili muna boy kamo paningkamot mo nga dili na pod madala isulti lang isog mo musulti kung dili sila itaktak ang mga til na nga ang gwapo kaning mga papel unta ni boy kaning sa kuwaboy papel unta na sa mga kanang ingon lang parisyo kanang naa sa simbahan atong balag na to nga dati katabang sa simbahan pangulo sa simbahan kana unta ang buhaton dili ta manghulga og mga balaod dili bunyagan katungod ra ba gina niyo mga pari nga mobunyag mo katungod po na sa mga pastor nga mobunyag mo kay naamoy mga pulpito nya katungod na ninyo mo nang dili ko mangilog ana ang ako alang magduhig lang ko sa espiritu magpandong lang ko sa espiritu boy kay nya balik mo dito sa inyong sa reliyon so iwag mo na boy
Ano nga, kanang pag-ingon ni Kristo nga biya kamo sa inyong naandan ka pagtulunan. Yes, kaya atong naandan ka pagtulunan, ang simbahan makaluwas dili. Ang pangalan hinoon na matud-an nga murag naa sa Biblia. Iglesia ni Bato, Iglesia sa Bato, Iglesia ni Kristo o Kristo. Pero kumusta ang binuhatan? Dili na makaluwas. Bisan ang mga pastor dili mo makaluwas, ayaw mo pag-ingon nga makaluwas kay kuan lang kanang puling lang ang atong kaakuhan boy, puling lang jud. Kay kung ingon nga dita nga makaluwas kami makaluwas kami ang sinugo, pagbantay mo kay nagpataas mo sa Dios. Nagatiman siya. Ano nga goal kay ko, naulaw gani ko sa tong pagtuo nga reliyon boy, nga Katoliko. Ano man o kani si Father Darwin layo ra kaya yung mga tubag. O si Father Obod, gwapo unta iyang mga humili. Pero yagi tukod may nun, panghatag man nun, pabayadon may nun mga tao diya sa kalibutan. Nag-ingon naman gani nga ayaw magtipon og bandi. Tama gid. Kumuha sa kalibutan kung unsay naan ninyo, paglipay na mo. Hindi kabot ining panahon na katapusan sa kalibutan. Mga title na sa Biblia ang mga ginasulti. Ay subscribe ninyo, Espiritu Hangasa, i-share ninyo ni. Kung maingon mo, makadawat mo ni. Oy, pila pa nga to ka piso boy. Wala pa. Pila pa na ka 4.5 ya pila equivalent ana 40 pesos. Wala mi naguna-una ana ang ako alang gipaning kamutan boy kaning sige tagkugi karon ani. Ngano man ang kugi nato parang mataas-taasan pa ang kalibutan. Tama gid. Nakita man ako para gabi Domingo na pod daghan na pod ang mga patay. Dito na pod ang mga agila. Naa sa balaang kasulatan. Ayaw niyo gamita ang mga panagway, gamita ang mga gibalaan ni Kristo. O karon na po'y santos sa internet. Unsa man na Ginoo nagtudloan na. Ako nang isulti ninyo. Naarana mo kung maanihin mo din akong gipugan lang espiritu boy kung musulod ko sa mga simbahan boy. Isog kayo siya, paraga niya. Porti na kong pugong kapoy na kay kong pinugong sa espiritu. Isog siya kayo sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Ayaw ka maglingkod sa lingkurang pinasilunggan. Manang diha man ta magpakisayod kaning mga pari diha ta magpakisayod. Mga napulaan na sila ba, napulaan na sa kalisod. Tanaw ang mga pari sa una gipakamatyan sa pagbadlong ni Kristo pagbiya niya di ba no? Alagad gid sila nga alagad. Karon gipulaan na. Manang gipulaan na kami niini ako inyong ipahimutan. Itaas lag kay gayunan ang tao kay si Kristo dili man gusto untang lautan nga patyon libuan katuig. Basahan na ninyo. Please subara ninyo ang Biblia nga hubad pod na asbala ang kasulatan dili ubaron sa mga referensya o pagpanudlo kay dagang nagsulat og mga libro langay lang na sa atong kaluwasan. Tama gid. Wala nga nindot ka boy kung naipari og na pastor mo ang kulig speaker nindot kay abri ko sa espiritu bisag ang espiritu pa magpakita og siya ang magtudlo kana yung speaker gid ka nga ikaw makita sa imong binuhatan. Ano nga magduhig ko nanambal pa ko o pare kaniya nakita na ko itong sa katigulang nga gipakita man ako nga kinalaghikapon kay taas na sa pagidaron niya naa siya sakit yan yung sa unsa kong gibayad wala niya sila nakasuroy sila sa mga kabos nakalakaw sila kamo pamalandungin ninyo na ako ingon ko ninyo kung moingon mo nga kining akong pulong inyong patyon para basig ingnon mo ni Kristo patyon ba di ay ninyo ako pag-usab ang pulong nahimong tao nagpuyo uban kaninyo na nga kung maingon sila nga naapon nila porte po na akong hangyo sa espiritu sa Ginoo boy nga dito lang tanan nila gigamit na manggani kuno sila nga wala sila nag-reflect wala nagtabang. Tama gid. Kamo nakakita kamong gitambalan ako diri kaniadto katong gitambalan ako kaniadto ayaw magtuo nga kanang giingon nilang daotan ko katong pari po na nagdaot na ko so na di ko pasudlon sa simbahan oy dili na ko mangilog sa iyong simbahan dili na ko kay ngano man kabalo ko kay ang tao nga dili gusto ang kasina boy dili gina mamati nimo. Tama gid dili gid. Wala nga kamo dili gamay ra gikinahanglan pa manggod ang kadaghanon boy. Nga please i-share inta ninyo ang espiritu ng gasa. Kung dili mo motuo at least naapay taong mudugang apil mangyapon na boy. Apil mangyapon na para karon ang dili motuo nako. Di lang magyagay-yaga sa kong gisulti. Dahil lang gyud mo yaga-yaga kay na
Kung magyaga-yaga mo sa kung kisulti na magina sa Biblia, apil gyapon na sila sa success nga naman, dili pa mo dahunog ang kalibutan. Tama gid. Nga usbon ko panawagan sa nag-ingon nga kamo ang naikatungdanan, nag-ingon nga kamo ang naikatungod, balik ta sa Dios. Bisan ang mga senado, bisan ang nangulo sa mga nasod, pangulo, balik ta sa Dios. Kay mo pakanaog ang Dios, walay mahabili nato nga buhi, boy. O na nga, Tama, na sa sulat ni San Pedro, basa mo sa Biblia, balik ta sa Biblia. Kana sige mong tuntuon o daghan kay referensya mo ino na nakapabuang sa mga tao. Ni samot hinon kadautan ang tao tungod sa ilang pagtuo o pagtulunan. Ano man, nagsalig naman sila kay mao na ang tinukod. Dili na ibutang na, dili na simbahan daw be inyong idebate be, kaluwasan daw. Pati kay na inyong simbahan nga debate, ang tinukod ni Kristo ang templo ang natong kasing-kasing. Tulo ka adlaw, ilang buwan man gyapon na. Sabay, Tama gid. Balik na ng debate na. wala nga, ako ang hangyo ninyo, nagaliupo lang ko ngadto sa Dios, ang Espiritu, naghangyo ang pitik sa Espiritu na anak sa Biblia. Na. Nag-ingon mo, nagabasa, nagabit-bit mo Biblia, wala gi mo kadungog kakita na. John 14, ang buhat sa Espiritu. John 16. Bain, daghan kadang among giblag diha. Ani ako ninyo, kamo mga pare din nila sa kuha kay dili ko diha sa inyo ha. Kay basi parehaon ko sa uban nga inyong ipadakop. Ay da, kung ako ipadakop boy, ako ay makuan, pasing maabot ang panahon sa kapanahonan. Dili tao, dili kalibutanhon, orasyon ang akong gigamit dinhi. Dili kalibutanon man na, ng mga habak kalibutanon man na. Iyan na samaan boy. Oh. Pero ilan ang gantusan. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang, napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko ka kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawan salamat. Anigon mo din ako. Ya, uban mo. Gidapit ko kamo alas 10:30 to alas 11. Doon na tayo Bible service din alas 6. Depende ang sa alas 7, alas 8 pa. Kung masugod tag, depende sa espiritu. Kung maabot na ang pabanggoy, nagdulong boy, paabotan pa man boy. Wala tayo cellphone no, pero paabotan pa na. Alas 6 sa gabi, alas 7 sa gabi hantod sa alas 7:30. Gidapit ko kamo, naara ko dring lugar. Ay mo kabalaka kay maumangin na ang kanang nagsugtis tinuod di man dawaton sa kaugalingong lugar ug kaugalingong lungsod. Tama gid. Yung simbahan, yes, kailaman sila nakinsa ko. Kailaman siya. Mga po si Kristo sa ano. Mo na boy. Mo na akong gilakan, human ako ilak boy. Human na. Kapoy na kaya akong lawas. Wala mo po ko niya gipatay ko ni ingon man ko ni ingon ni Papa Jesus. Papa Jesus, di ki sila motuan ni kay gahay gini silang mga ulo kay nagsamot man kadautan rong mga tao kay ngano man. Oh, di ba? Nagsamot ay kapito pa kaadlaw wa kita dagahin sa iya. Okay. Kaya puros na nagpakarong ingnon kay daghan na kay nagawali ni samot kadautan kay gamit ang nasudlan kaniya to pagbalik sa daotang espiritu. Nana, tungod sa atong pagtuo dili na inon tamadong sa Dios. Kadlokin ta ninyo ang Dios niya karon. Pangutanan ako, dinhi man ako mo reflect. Di ba? Tama gid. Umay mo ani mo dinhi. Sutaan niyo kanang mga libak-libak, kamong mga libakira. Kamo nagsigig istorya dili mayo ani nako dinhi. Abri ni tanan. Manira ba di ay sila kung magsakit? Manira ba di ay sila kung kalagna, spirito? May subukan pa lagsik. Mani sila, lagsik pa. Pat yung daan ang sada, ang garbo. Tama gid. Garbo raman na boy. Garbong gid. Garbo na. Kaya abi nila, taas sila. Bahala naman na. I'm sorry. Ako na ning gipanawagan. Istorya na ko ni kay isa lang ta kadahunog ni isa lang ta kabagyo. Pagbantay kung maabot ang panahon anak kung dili na gid namo makay di na gid nato makaya. Boy, pakauna ninyo ang nagkinahanglan. Abrihin ninyo na inyong simbahan nga mo'y nakaluwas, ginalakan ninyo. Nagasulod punta ko sa simbahan, pero lak. Muna'y simbahan nga tinukod sa Diyos o tinukod sa tao. Kaya na ay San Pedro diha, ginalakan. Daghan ako sa konsulan. Kung wala'y tao, wala sirado. Mao lagi itong giingon, nagtapok. Manulis sa pundok. Nana sa Biblia. Tapos gila. Ang akong ipangita boy, katulad tang sama ni Josue nga pare. Ang tabang sa ang sanga. Bot, kinsa nga pare nga mo kaon
og magagahi pagkasama kini sa bata ay nagpaaman-amahan po ni sila, nagpataas, gipulihan si Kristo. Pasi ay ako atong pinasinunggan na sa vlog na mo. Basig muduol kanya gipasinunggan o papahaon ko maulawan ni noon mo. Wala boy akong kadlukan boy. Diya sa simbahan boy, maulawan ni noon boy. Tama gid. Iya mo gamit sila kay sila may katungod. Siyempre daghan man pod ang mga pulis o mga military na sa gobyerno nga nagtuo pod ila po na idoy. Tama gid. O kamo pod nga naa sa pangamanan. Panidiin ninyo ang binuhatan sa nagsulti. Kanang miingon sila nga tawar po sila makasala o nga nung dito mo magtuo. Dapat di na ito kay magklompo sila ng boto Sila sila. boy. Kay ako na ning patawagan hait-hait gid ah. I'm sorry hait gini kung sulti. Yes, kamo mismo mga pare, mga pastor kabalo gid mo hait gyud duhay suwab ang espiritu nga magsulti hait gid ang mga pulo. Kung naay mga chismis da sa Biblia kung naa diri kutso-kutso adto ang taong gikasilagan kutso-kutso gilibak kaniya ako diri. Tama. Nagalakaw na ko ron boy. Mura na ko nag-anod-anod. Sahay makasakay lang ako sakyanan kung dadon ko. Sa kong maanak o uban dadon po ko dito. Ikaw bala ka. Dili ko mangilog sa inyong mga pundok. Dili ko mangilog. Magduhig lang ko sa espiritu. Ang gusto ka na ko, dapi ka na ko. Ang dili gusto makigbatok. Ingon nga gusto ka ninyo bay. Dapi ka ninyo. Asa, ani ka mo din luoy gani kay ko sa mga masakiton boy. Nga nangamatay lang boy. Nga wala na dihugan. O nangamatay nga dili pa panahon sa kapanahonan. Nahurot tinong gasto sa mga ari-arian. Tuwa sa doktor, yes, kaya nagtuon naman po ng doktor, kalibutan doon, di ba? Tama, Dili gina. Ay na may sakit, nga doon ay kayuhan, o nga doon ay sakit nga musangpot sa kamatayan. Tama. Kanang nagasulti na ko, nagadaot na ko na paniligo na ilang binuhatan, o kinsa po ko. Kanang dili na ko, I'm sorry kayo, kanang mga pondok, dili na ko, mamugos ninyo, dili na. Kayo human ako. Human ako, o ang na ko ba, kumbaga. Kaya maulaw ko, kumpirmi ko, ingnon sa tao nga. Pagtalikod, libakon, niya, na mahitabo niya nila boy. Kung anong gantusan tanan, naluoy ko nila. Kung wala sila naluoy na ko, naluoy sa Ginoo. Naluoy silang kaugalingon. Ay nako nila kaluoy. Kaluoy ay ilang kaugalingon. Tama? Tama. Kamu nagpataas, bantay, ipaubos. Walay katungod nga moawit kung dili ka nagatuman sa sugo sa Dios. Kana sa Biblia. Naagit. Kala magbuhat ang pista niya ang pista na to dili isa sa pagtuo pagyud pista pagyud sa to ang simbahan pero tanawa ang inyong ginabuhat gipangwartahan ang mga tao gisugalan o daghan kayo. I'm sorry usbon ko panawagan i-subscribe niyo sa Espiritu ng Gasa kumukaon na mo gahi ala tanawan niyo na tanan sa Espiritu ng Gasa dili ako ang nagkuan na gipaminaw lang ako ang gisulti sa Espiritu ako gisuginon nga kaninyo ana sa balaang kasulatan. Nugget. Kung mahimo, parang nasa taas, ano lang good, paubos lang good, makiksulti ko ninyo, nga tawanon, o depende sa espiritu ka nang na ako'y taguan boy, nga hait-hait kay boy, kay gusto ko, degdeg ko na ko sila, pero dili makaya sa kong kasing-kasing boy, nang mugamit mula na ko kunting o mausap ko, nga, pagkitaon pagid sila, bahala na mo, kanang nakakita, inyo na lang tulubago na, nga dito mo sa, mutuo sa inyong mga gisantos gibuhat-buhat nga kinulit sa tao o kanang inyong gituuhan nga mao na balaod bahala na mo diha di makaluwas ang budyag pag inusulgawa sa espiritu dili maluwas ang tao sa panlamang kung dili sa pulong di makita ang pulong kung wala ang buhat ang pulong ang Diyos Amahan niya ang pulong na imong tao o karon na pod si Kristo ang alpag umiga na sa langit nagpabilin siya dito nagpadala sa Iglesias tao pod mo tang alipay ko sa pinangga kung sa lugar nasa Biblia na isa ka katuig, isa ka libo katuig, isa ka adlaw, isa ka tuig, sa kalibo katuig na wala ang kasulatan ng pagpapos sa kalibutan na adya. Kuan niyo itong mga original nga mga katong sa mga Katoliko, wala po yung Pentecostes na anak, klaro kayo na ng Biblia. Title, humanon, parang makapamalandong. Manang giingon nila nga, isa lang kapamaagi sa pagtuon karon. Yes, kay magpili-pili man. Kung naa sila simbahan, nasa referensya pamatuod pinagi sa pangalan nila, mga pulpito. Pangalan ni Kristo. Kristiyano gugma. Si Kristo gugma. Tama? Tama gid. Mutupong ang yawa boy, mutupong boy. Magimala-imala pong yawa boy. Magimala-imala. Tanawon nimo kaya makalapos na sa gugma. Gugma ang kaway. Gugma gid na. Okay? Okay ra? Kung maka-relate mo na ako, daping mo na ako. Daping mo na mo. Pero kung hindi makarelate, pasagdae na sila boy.
Kay adonanay Yandam ba nila? bahala na sa Ginoo atong ingnon ka ang Dios Amahan ipahamtang ang alang kanila. Tama. Wala matay sala na boy kinaam na sa Biblia. Nagit. Kung ingon sila wala nasayod na sila kinsa ko, sinuli ko, dugay ko dugay ko nagtrabaho. Anhiyon ko nila dinhi akong mga bata nanandrabaho na. Wala na ako na sila gipaundang, napa ko gipa-eskwela. Karon kay gusto bang pug ko mataas-taasan ang kalibutan boy tungod sa mga pinili, di ba? Tama gid. Makubos-kubosan ang katalagman. Talagman. Yan, nagunsa man ni noon kay pirmi minoon, gigamit mi na Ginoo. Minsan, wala na kadaot na to kay na ang Dios. Ayaw gyud mo ingon anak, bara-ibara siya. Ikaw amahan, kung ang imong mga anak wala nagabuhat sa imong sugo, sa imong baton, sa imong mga kakuan, wala na ay mga katalagman ron. Kamo na ay mga vision, kamo na ay mga scientist kanang nadlok na padayag ninyo unsa inyo nakita sa kalibutan, unsa inyo kita. Ayaw tago-taguin niyo na kay walay tao. Mana taguan man na boy. Hukman ra batas itong mga tinago. Wala tago-tago mo diha. Bahala na mga na init kay impierno. Madlok ko sa Diyos. Kundi sila madlok, bahala na. Isulti na kang kamatuoran boy. Ako dili na ko maulaw pero dili man ta ko maulaw boy kung mulakaw ko boy. Mausap akong tingog boy, ma-reflect pa akong kadlukan boy. Pasi na sila ligon ilang pagtuo dito bag nituo gid sila sa ingon-ingon nga kanang nagpadis-Dios. Sila ang nagpadis-Dios boy. Kaya buhat og balaod gawas balaod ni Kristo wala. Kung mausab ko boy siya ang espiritu. John 16 sa kataong tinawag himong kauban ug abyan na subos. Biblikal na. Kauna na kung ginatudlo ni sa ano wala ko nagabasa no. Wala gid. Kamo. Nadi awagon ko kamo. Alas 6, alas 7, alas media. Mahuman namin din sa gabi. Giawa ko kamo. Mo pandong lang ko niyo. Bahala na mo diya. Kung dili mo makakwarta na ko dito mo ko bahala na mo diya. Kung madlok ta sa Dios. Musilaob ni boy. Patyo na to atong sala. Amen. Mga maratang nagtapok ug mga suglod bang nga uga. Uga ta ba? Uga atong pagtuo sa Dios. Na sa Biblia. I-subscribe ninyo sa Espiritu ng Ngasa. Kung namoy garbo, i-headset lang gud. I-headset lang gud ninyo. Unya kapamalandom mo dali ngari. Dali kamo ngari kung madungog na ninyong tingog karon adlaw. Karon na. Nana ay kapanahonan. Panahon karon boy. Panahon karon sa espiritu. Panahon karon mo dili pa ni ang sinugdanan. Dili pa ni katapusan mo pa ni sinugdanan. Daghan nag-vlog Salamat sa mga vloggers kanang mga vlog Nag-vlog karon sa mga kanang nagtuki-tuki karon Kamu po din nakasuporta og mga bakak, bahala na mo diha. Boy, kaya ubang mga butang, mga pari nga matay sa una sa ilang sakripisyo boy. Gibuhat na karon bagong mga pari nga gigamit pagid sila nga gibalaan. Tama gid. Bahala na mo diha, dili ko Dios, dili. Ang halanggon. Igo lang ko nagsulti sa kamaturan. Igo lang ko naghubad sa tinawag ni Kristo. May espiritu na kanako wala nila. Kung ingon silang naapo nila tanawon binuhatan boy. O sa una taas akong pagtautuan, gusto pa gid ako gihatag pa ako tong katungod ning katungod ako sa duwa diri na nabadya tinoon ko. Dili man sila motuon ako kay mubadlong man ko. Kadalo kakog pamalikas paglibak sige maglibakanay. Ayaw paghukom sige maghukom. Ako kay dili man ako hukom. Ibalin ako naghukom dili na sa Biblia. Ay so tanaw mo mo gay akong tingog no. I'm sorry kayo kay gusto siya nga siya makisulti. Kung nausab ko diha bahala na mo anak, kamo na'y pamalandong adlokin ninyo ang Diyos. Ayaw ko nyo gilaki kung anak-anak, kung maingon sila nga dako ko na kong sala sa una boy, kaysa nagpag-Ginoo ko, dako ra ba kayo nagsala ng Panginoon? Wala ko nagpag-Ginoo, kung nagpag-Ginoo ko dato na kaay ko karon. Dili ako lang isulti kay ako nakakita og nagaliupo ko ngadto sa Diyos para sa mga tao, dili para sa kong kaugalingon. Sugot naman gani ko kuhaon ko sa Ginoo. Kaya nga naman gusto ko ako mga bata makapahimulos po sa ilang eskwelahan. Tama ba? Tama gid. Ako nibiya naman ko sa tawhanon. Naruming gapon. Kung mabalik ko sa tawhanon para itong gamit ko sa kong mga kamata, sa kong kamot. Pirma ko sa daghang kalaglagan. Hindi man naman sila din eh. Kada mo mga dakong mga sala, pandungan na to. Mas maayo pa itong dagkong sala boy kay mailan pag nausab kay sa gamay, di ba? Naman na sa Biblia. Parisiyo. Nagsige simba niya libakera gamit pa si Birheng Maria. Simba gamit pa ang krus kwintas pa pero libakera tapos pamalikas wala hubog gikan sa simbahan nagubog
Nga binuhatan. Amo na mingon ko sa namatay. Sa dito mo, mama na dito. O bina iludlod bina sila to. Pait kay boy. Kay di man sila makakita sa akong makita. Ilang nakita katumang kinulit sa tao. Mao na ang Dios dili. Si Kristo Espiritu, ang Dios Espiritu na sa tong kasing-kasing kung naang gugma. Duha ka matang espiritu good ug bad. Panidin ninyo. Ano nagawali, nagpadisdiyo sila niya binuhatan sa to pa. Iyan na. Ang amahan, ilang amahan, kabalo na silang amahan. Bahala mo diya, musunod mo diya. Naglain lang ko sa mga karnino, gikan sa mga kanling. Gusto ka na ko, amuanin na dire. Okay, nara ko dire, ilan ko ninyo. Subscribe ko sa Espiritu Honggasa, pakitaan ninyo. Kaya gusto mangita, makakaplag man. Ang gusto, muanhin din eh. Kung ako magsuroy pod, ako po sig-offer, kapoy na kayo. Kaniya, para maglakaw ko, ako mag-offer sa mga masakiton, kapoy kayo. Kamu gani nagwali, kamu mga pare, mga doktor, baidan gani mo. Nakapoy na kayo ko. Ano man boy? No? Kita pa nagsulti sa tinuod, kita pa ilibakon, karon ng espiritu naman ako. Patyon man po nila si Kristo kanunay. Sige, salamat kayo kamo. Salamat kayo sa nakarelate ani. Balik ta sa Dios, kadlo ka na to ang silot. Ang madlok sa Dios, nagpasabot madlok sa silot, di ba? Umana nakakita sa kuha, di ba no? Nakakita sa kuha kaniya lakaw ko katong pila ka kuno lakaw ko. Si Papa Jesus, sabi ka na anak. Kurti adlok niya boy. Yes, kay madlok man sila sa silot. Ngayon sila kung makakita ko no adlok sila kay mamatay. Di ay kada ka nakakita di wa man lagi namatay. Mugani nagsulti. Nya na poy nagmahay lagi kanang mga parente mga kaliwat niyo mahay. Wala ko nagisultian. Basta wala na mitulubago na kamo nakadungog ka. Kung sa may tabo sa kalibutan o may tabo ninyo ay nako ganiya din ni. Basta mahapit ako naktak gamay na lang tuigan na lang ang akong kaakuan wala na. Wala ko kabalo kung kaon na ba ko o kung ako kabalo unsa ang buhaton niya nako boy. Nagmahal nako. Ilan na manhin ako. Pero ang wala nagmahal. Ako gimahal ko kamo. Anong gimahal nako sila boy? Inibiya nako sa kalibutan para nila. Amen. Wala sila nagmahal ako. I'm sorry ako mga kaliwat, mga parente. Kanang gingon nila gipakaulawan ako ang akong apelyido. Ang nagsultian na padidin ninyo. Panidigod. Aboy. Salamat kayo sa mga maayong pari o mga pastor, maayong nagwali. Kung mukha na mo gahi, nakadungog na kamo sa tingog. Ano diri? Ang buhat sa espiritu. I-subscribe ninyo ang pitik sa espiritu. Ang ipadala tao po nagapuy uban kanyo. Salamat ang Diyos, ang Espiritu, kaya ang Diyos, Espiritu man. Kung anak ka na to ang gugma, mag-auban ka na to, kanang naingtanan. Salamat, kung may gabi ka na to. Salamat sa Diyos. Okay, salamat ko no, sa imong pagpadayag sa kamaturan. Labi na kay sa imong gipanawagan no, sa tanang nagawali dinhi sa kalibutan nga anta paghiusan unta ta no sa kay Kristo. Ug alang pud sa tanan nga atong mga viewers no, sa mga subscriber. Ginawag ko sab ko mga unta inyo ni ipasa sa uban para i-share ni sa balag di sila totoo sa inyo mga pamilya, sa inyo mga barkada ana. Kay kinahanglan pug hindi siya nga may bawaan gid sa kadaghanan in labi na sa tibuok kalibutan kay mao mo gini ang kamaturan sa tanan gisulti nako na mo gini sa otoridad nasulat gid sa balaang kasulatan. Sige nagsultian mo. Ang balaang si Kristo gid mismo. Ako boy saksi man ko nga nakita gid nako si Jesus nga musab si Uncle. Ako naman yung gi-research sa internet ako nakaplagan nga tao nga nagasulti sa man ini o mga pare o mga pastor nga nagasulti sa man ini nga mga mensahe. Wapo ko nakakita nga na nag-reflect nga sama sa bituon nga makita gud si Jesus siya mismo. Mas maayo ganon taog makaadto mo din para ka mo mismo makasaksi. Kana lang. Please like, share, comment kung nagustuhan niyo nga video. Okay, salamat Ginoo sa kabuhatan, kasaysayan. Magabalon ta kaninyong tanan.